Asa kaya to si kuya no? Musibat dahil ko, kaya basi masuguan na po ko ato. Lagot kayo, bisag unsa na lang isugo sa kuha. Ipahamak pa ta ni ate doon nami. Abi na ko unsa nga samad. Lahi dayo nga samad diyan. Kato di ang samad nga walay ayo-ayo. Pahamak dun kay ni si kuya. Musibat ko. Oo. Ano ka? Ya? Ang mukha ni kuya oy. Noon ka? Sibat na pug ka ba? Langan be, sige man kagpananggo sa kuha. Alam nga na kinsa ko sugoon. Laan mo kaya mo buhat no. Ngayon man ang trabaho. Unya, nalawgan na nimong baboy. Nalawgan na. Oh, nganong ba na makina? Ambutan na, basta gilawgan ako na ganina. Basta nalawgan man kanimo. Basig nanguwag ra ng babuya na. Pero na ako'y sugo nimong lahi ron. Ito naman pud na ya. Hagbasit ang likod kay bagno ta kayo. Anay, si kuya oy, pagbason man inunta. Tanawa ko na ako sa ito. Ngayon ba na magkagbas? Kaya nga no, ulaan na pug ka. Kita makakaan eh. Testingig laag. Pulpog gini si mong lawas karon. Asa masanggot ya? Dili sanggot imong gamiton paghagbas. Kabalo ka kung unsa. Unsa man na ya? Ay, kabalo na kuya. Grass cutter, para dali ra mahuman. Mali. Unsa man gyuday na ha? Hagbasay para sa tagas nga mga sagbot. Dili, mao ni ang litis karon. Kita ka ni? Nail cutter, dili grass cutter. Laina na oy. Makadulot pa day na. Ayaw na pagreklamo. Tag-aw na to na imong katapulan. Kung unsay diskarte nimo. Abtan man tag siyam-siyam ana oy. Maabdan jud ka. Kung wa ka diskarte. Pwede, sabayan nimo kit-kit para dako kag agi. Wa nang ganit ang ipon. Imo patang pagkit-kiton. Ambi-ambi. Aw, naaraman na. Oh, Si kuya oy, pahamak jud kay na sa akong kinabuhi ba? ayun na sige gaw ya. Lakaw na, kainit na kayo. Unsa man ay si kuya oy, pahamak man kayo. Pagamiton man tanil cutter mga agbas. Wa jud una bay. Pahamak jud kay sa akong kinabuhi. Grabe. Kini akong gamiton. Unya kini akong agbason. Giyon sa paguna-una. Saan man ko niya? Asa man ko magsugod? Hindi na lang akong sugdan. Kay humok. Sa pa man matarong si kuya niyo eh. Mahawag din kayo ba? Kanusa pa ni Mauman? Dila pa katawid. Tanawa? Isa ka oras na. Isa pa kapunuan ako ng putol. Sa muni si kuya eh. Ipaningot na ko og taman ba? Ay, tama! Ingon man din ni kuya no? Nga mangita kog diskarte? Haha, karon ka. Tag-aw, bila tugod sa diskarte ni mataan eh. Lah, wala pa gani sa kadlaw. Mana man na yun? Kuya! Paningot ko eh! Nahabol ko na rin na cutter! Yung saan yung pag-diskarte? Wala ka labot, ana! Ingon ba ka ha? Nga ako'y mangita diskarte, ako'y bahala, ana! Let's go! Grabe bay! Dili ka tuwan! Alangan! Tapulan man kayo ka! Wala ko kakaagi God! Sige na mo kakagpanihugo, tapulan man God ka kayo! Uy! Yung sa juray mo ni! Diliba dyan ako ni mo, oy! So karon, kabalo na ka kung unsa ka very good si Takloy. So, pwede na kumulagan eh. Kaya humanan na maglimpyo ang likod. Sige, sige! Lag na ka! Grabe! Sige pasin ako! Grabe! Hindi ko katuko ba? Agi ba ka nag-cutter, no? Grabe nga manghod! Igamitan ko na diskarte niya. Pero, unsa ka nga diskarte? Uli sa balay, be. Na, baka sa Takloy din, no? Ay, nilaag ito tinoon. At sa balay. Ay, asa ko motor? Gamit na po siguro ito sa panuwak ba? Asa naman itong bataa? Oy, ganina kung pinaabot ba? Humanan na ako itong hagbas. Oy, maayo. Kay nituman sa saad.
Abi na kog mas scam na pug ko. Kapoy ra bidyog kay hagbas dito. Angkol! Dara! Mao na ni. Gwapo man pud ay no. Tingnan di ka! Bago kayo ni! Bago rin na-impas ni kuya! Aw, gos na pud ay. Kondisyon, di po ko magmahal sa kung hinagpasan na ni. Salamat kayo ha! Dara! Drive na! Daw, basigo ba na ba? May scam na pug ko. Oh wow! Andar na! Unya, human na matagsabot. Mulakaw na ko. Sige, salamat Kol! Sige, sige. Sulban akong problema! Motor? Putik ka, May. Pamilya lagi itong motor lagi. Murag ako man to, May. Nagtungo siguro si Kuya Hawa ko diskarte bay! Sulban akong problema! Yung sulban. Ako itong motor no. Ya? Kita tayo ka? Let's go. Ako ang giday. Ingon lang ka! Nga ako'y mangita diskarte! Di baligyan ako imong motor! Nga ako ipahagwas sa likod! Kandamay ka. Tulog ako ay akong pakantos ato. Unya igambir yung sa pangangbas. Ah!